Nakakuha mig mga uwang. Kadagko sa uwang. No, uwang no. Wow, nagunit ang ako ang apo og uwang, kadako sa uwang oh. Dagko kayo. Mukaon kuno siya og uwang. Mo dinhi sa bukid, anghan ani niya uwang. Ug adto sa lungsod. Ano? Pasayan man ni siya. Hahayaan mo na lang bang Wow. na si Mookie sa'yo? Kung magkugi lang diri sa sapa makasuwa jud. Ato ni lutuon. Lutuon ta ni. Oh, luto na jud. Kadagko sa uwang. O kung ari sa bukid magkugilang ka, kuha gig mga sudan uwang. Ani mga yabang. Ilanlan sa ko ang apo. Ah, kaon di ka anang kuandong uyabang? Sige. Ah, gipunit sa akong apo oh. Wow, kadagko. Kuha na oy. Yang gibitay. Kaon siya uwang. Uyabang. Naa say dagko kayong uwang. No. Sarap. Ang yummy, gilanlan.